today mag-unbox na punta o bathtub sa baby and mga toys. So kani siya guys, amo na siyang gi-order sa Shopee Japon. Okay guys, so bathtub ni siya guys. So ready na mo mag-unbox, ready na ko, excited na ko kung unsa ba jud ni siya ka nindot og quality or bapi og quality or good quality ba siya. So let's unbox it. Okay, so ato na siyang i-unbox. Okay. Unbox ba tawag ni guys, kanang dito mo open ka din man dili na kang assemble, unbox ito na siya or tawag ka na guys. So guys, silyado kami yung sa ubak-ubak sa Shopee guys. Silyado kay guys usay pag tay klaro mo ug kan guys kana bitang pag klaro mo putos. So ato siyang gagamitin siya sa baby guys para ligo guys. Excited ka ang baby na mo, ang si Sage, pero dili ni para iya, para sa newborn baby na siya guys. Okay, para newborn baby na siya, hindi niya para iya. So sa baby girl na siya guys, sa baby girl. Okay, okay. Oh, there you go guys. So wala na siya isuluday guys, way manual, watanan, way instruction, wala. So ano na siya guys, ang atong okay. Muna siya, marakang feet ni guys, upat ka feet guys, kani ikuptan sa baby guys. So kay ba unsa na siya guys. Oh, ay teddy bear ang picture, teddy bear. Jay. Yes, what's that? Guys, na heart. Hearts. So, loving parents' heart. So, muna siya guys, ang kuan guys. Dili guys, humok siya guys. Ayang quality guys, humok. Na humok guys. Ipatong guys siya guys. Isulod siya guys. Example siya guys. Example siya guys. Sample na, humok siya dili guys. Humok ang kaning pink nga kuan guys. Humok pwede sa yan na siya guys, balik guys. Ayan, up. There you go, down. Okay, and then ang kaning feet masiguro niya guys, ato na siyang i-insert. Wait, like that. I-insert up niya guys. Ato sang i-insert feet siya. Wait, sa. Okay, malingkod, musuod siya guys. Oh, okay. Ato lang i-sample guys kay iya yung kaon guys. So muna tayo mabuhat na guys kay aton malingkod siya guys, wala siya musuod. So muna siya guys ang atong kuan. So kani siyang fit, ato kani siyang ibutang kung masakto ba jud siya kanyang fit. So nag-play pa man siya na guys. So mag-unbox sa tao toys para di siya ma-pan siya. So yun guys, muna siya guys, akong napalit sa SM guys mga toys. So fire truck, and then police truck, and then military truck. Barato rin ni guys, nindot na siya quality. Atong tanawon guys kung nindot na siya quality guys sa SM ni guys, sa SM atong i-open guys. Wait. Open na to, open. Okay, open na to. There you go. And then another one. Let's open it. Yes. Okay. So, atong fire truck. Open na to guys. Kung kompleto ba siya guys. Oh, kompleto guys ha. Nindot siya quality guys ha. Nindot siya quality. Oh, ana na siya guys, matangtang siya guys. So iyan na rin mo siya guys. Iyan na rin mo. Wait, Sage, iyan na.
Then yan na. Oh. Okay na guys. Then another one. Nindot siya quality guys. Ang plastic guys, okay ra. Ang plastic. Ang ligid guys, okay ra. May problema sa ligid guys. Yung ambulance. Ambulance. Nindot siya quality guys, okay ra guys. And then the police. Police. Yes, police. So, hello. Easy guys, sorry. Karong guys, okay. Yan na. Ang iyang police truck again. Kompleto ligid guys. And then ato yan na, okay. Tang-tang. And then ibalik, okay. You go. And then Police. yung police car. Okay. Oh, excited siya guys, excited ang baby. Oh. Yes, that's one. Oh. Oh, gitang-tang guys, ha? Gitang-tang rin na guys, ha? Oh, this one. What is that? What's that? Police car, ha? Gadwa siya guys. And the military, oh, yung gyapa niya. Oh, military ko, no? Oh, military, okay. There you go. And then, the truck again. Atong pagpanahon guys, kompleto ba? Oh, kompleto siya guys, ha? Excited din siya guys, military guys, ha? The tank. Oh, yeah, the tank. Okay. And then, what is this? What is this? What? What is that? And this one, what is that? Okay. Yan siya guys. Yay! So, nindot siya guys. Quality guys ang mga truck that may guys. Wow! Lipay kayo guys. And then, karon guys, na busy naman siya. Then, pag-play sa imong kuan toys. So, ato siyang itaod ang tiil guys. Kung mataod ang tiil. Give me the feet. Ato na siyang iyan na guys. Murag anak na siya guys. So, ato siyang i-insert na guys. Dahil siya guys. Pero atong pugsa. Binako na buwak guys. Wari guys. So, maybe this one. Okay, ato try. Okay. Okay guys. Ato. Nasod guys. Okay, that one. Okay. That one guys. Nasud siya guys. So, anak na siya guys. Yang ang feet guys, murang support siya. Sa una na itong usa ka, ning pataas guys. So, the other feet again. So, ito siyang yan na siya. Ito dyan siyang isod guys. Ito siyang isod. Ipugos na itong mura siyang malak guys. Mura siyang malak. So, pwede siya yan na guys na for safety guys. The other one, this one. So, asa pa siya nakatupang ganiha. Erase. So, ano siya rin guys. Ay, mata na si Sa. Then, the other one. Okay na. Then, clip it. Ito na yung siyang i-clip. Or siya, guys. Kahit siya guys. Okay like this. So, the last one. Last feet. So, last feet guys. So, napakong ang baby guys. Napakong ang baby. Okay. You go. Yes. So, Foldable. There you guys. Umok siya guys. Anak siya guys. Kung imong iana guys, gamitan nimo og feet. 4 feet. 4 feet. Weights each. Anak guys. There you go. Then there you go. And then kani siya guys. Rag tabon ni siya guys diri. Tabon siguro ni ana. Minsan ni siya nga tabon guys. So pasabot ani guys pero ito ko ng isuway usod diri guys. Ito isuway usod and then yan na. Okay. Ito guys ha. Maybe ana ni siya guys. Ay, isa guys ha. Okay. Ana ni guys. Kana guys sugod mo. And then murag iana ni mo guys. Isa guys ha. Hindi ko imo ani guys ana. Sana siya guys. Tayo sa guys mura kong naglibo guys sana siya guys. So ana. Okay. Guys ha. Go ana. And this one.
Okay. Oh, yan na ka na guys. Okay. Wait, good. So, there you go guys. Hindi mo na siyang iduot siya guys. Dili guys, alone guys. So, awa guys, akong ibalik ang tang guys ha. So, guys. Ana na siya guys. Ano guys. Ana ni, naonin mo guys. Naonin mo. And then, mo siyang i-press pag ayo. Press na mo siya. Press na guys. And then, malapos na sa likod guys. So, mura na siya malak guys. Oh, diba guys? So, this is the baby bag sa baby. Get inside. So, okay, sample, let's go. Come here, come here. Okay, look, the babies. Guys. Diba? Pero kani siya guys, dili ni sa para iya guys sa newborn baby na siya guys ha. Hello. Okay, so Ay, bless So, you. there you go, and don't forget to like and subscribe my page. And happy all. Bye bye. Bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye.